God is good. Di ko kadungog, gipantabunan man na to ang mga baba. God is good. God is good. And all the time, amen. Maayo ba ang Ginoo igsoon sa atong mga kinabuhi karong simana ha? Amen. No, kumusta man ta? Amen. Magdungan daw ta igsoon, no? Every Sunday na nato gihimon. What we declare, we possess. Amen. Kumusta ang atong kinabuhi? I am blessed. I am prosperous. I am healthy and I am wise. Pakpakan na to ang Ginoo igsoon. Hallelujah. Manindog ta. Let us all pray igsoon for the word of God this morning. Father God, salamat kaayo Lord. You are so good and faithful. The God we serve, whom, Lord, will never change. The same yesterday, today, and forever. Father God, I pray, Lord, magministeryo ka sa matag usa karong kabuntagon. Among abrihan, among kasing-kasing, Lord. We want to know you more, Lord God. I pray, Lord God, nga every word nga among madawat, gikan nimo, Lord. Magdalag kausaban sa among panghuna-huna. Magdalag kausaban sa among kinabuhi. Magdalag kausaban sa direksyon sa among mga kinabuhi. Lord, ang imong word mo tudlo, mo badlong, mo giya, and karong kabuntagon, Lord, mo na imong himuon sa among kinabuhi. For our lives, Lord, nga mahimong pleasing diha sa among atubangan. Lord, salamat kaay sa imong presensya. Salamat kaay sa imong dihog, sa imong espiritu karong kabuntagon, Lord God. Among gi-entrust diha kanimo ang tanan. For without you, Lord, I and we can do nothing. This we ask and pray. In Jesus' name, amen and amen. Makapanglingkod tayo igsoon. No, as we have said, no, man, every Sunday nga, naatay theme for the whole month. And our theme is Never Changing God in an Ever-Changing World. Ang kalibutan mausab, but the God you serve will never change. Amen? No, ang atoang subtopic is taking up courage in the midst of uncertainties. No, we need to hear this tungod kay karon we are at the end, no, end time na gyud kaayo igsoon. Na gyud ta sa mga katapusan nga mga kapanahonan. Ug lisod na kaayo ang panahon, no? Ingon pa si pastora, ang panahon wala nagka maayo but nagkalisod, nagka-worst. No? So the word of God is so important nga ato agyong paminawon. No, atong pamalandungan. No? So the world igsoon is constantly changing. The world we live in is temporary. Temporaryo ra gyud ang kalibutan igsoon nga atong gipuy-an. No? When we say temporary igsoon, it means lasting for a period of time. No? Naa siya'y murag expiry ba? Palit ka og tambal, di ba? Mutanaw man jud ka. Pagkaon, mutanaw man jud ka. No? Na one time nga nakaabri ko sa amo ang gipalit nga canned goods ba nga daot. Magkukutig tanaw expiration date. So since then, no, mutanaw na gyud kog mamalit man gani ko og unsay ihang expiry. So diri sa kalibutan igsoon na expiration. No, dili permanent. Ingon ang Corinthians chapter 4 verse 18. So, we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. Since what is seen is temporary. Unsa man ang atong makita igsoon, temporaryo ra gyud na, dili na mo last. Naanay expiration. Ang tanan nga naa diri sa kalibutan, no? Unsa may mga butang, look, temporary things will keep on changing and will always change, no? Unsa may mga butang nga makita nato diri sa kalibutan, no? Ikaw, ako, mga tawo, no? Naata diri sa kalibutan, mausab ta. Ingon sa 1 Peter chapter 1 verse 24. All people are like grass, and all their glory is like flowers of the fields. The grass withers, and the flowers will fall. Ingon ana ta igsoon. Na ay kausaban. Mausab ta, either mausab ta for the worst,
either mausab ta for the better, no? Daghang mga tawo karon tungod sa kataas sa technology. Daghan kay mga naimbento. Imbis ang ilong flat, tingala naman lang ka, nga sunod ninyong kita, murag, ning taloy-toy lagi ang ilong. Nausab ang itsura. Sama ni siya, nga mura man ni siya, itumon man yun ni siya sa una, pero naputi lagi ni siya. No, daghan kaayog na imbento nga, muinom ka ana, maputi ka, magwapa ka, mahamis ka. No, mausab gyud ang atong itsura. Naiuban ang figure imbis medyo chabihon, no, murag ako. Mausab. Pila lang ka months, tungod kay naighang daghang gipang inom, pampaniwang, pampasexy, pampaslim. Nausab ang iyang figure sa iyang lawas. No? Nahimo ng Coca-Cola body. Mausab ang atong kinaiya. Usahay maayo, usahay dili. No, tungod kay tawo rata, temporaryo. Mausab ang ato ang ngalan. Imbis Marley na Marites. Kadungog ba mo anang Marites? Familiar ba mo anang Marites, Igsoon? Wala. Sige, tug-anan ta mo. Kinsa man na si Marites? Mao na sila ang mga chismusahon ug mga chismusohon. Mare, anong latest? No, ingon, nausap ang ngalan, Marisa. Unsa may Marisa? Mare. May isa pa. Marieta, Mare. Ito pa. No, nausab. Tungod kay temporaryo rata diri sa kalibutan, Igsoon. Ang ato ang ekonomi nausab. Tungod sa pandemic, dako jud kaayo og kausaban sa ato ang ekonomiya. Ang atong climate, nausab, no? Broad na pud kay na siya nga topic, Igsoon. That's why matingala ta nganong naay mga tsunami, naay mga natural disaster bitaw nga wala gyud nato nadunggi, wala nato makita before. It is because ang atong climate nausab. Tanang butang atong makita diri sa kalibutan mausab. But the good thing is, the good news, Igsoon, is ang atong Dios dili mausab. Amen? Ang Dios nga imong gisimba, gialagaran, dili siya mausab. No, takos siya sa imong pagpakpak, Igsoon, pakpaki ang buhi nato nga Dios. Malakay 3:6 nag-ingon, I the Lord do not change. No, ingon siya sa iyang pulong sa Malakay, ako ang Dios nga dili mausab. Naikanta nag-ingon, mausab man ang kalangitan, mausab man ang kabukiran, mausab man ang imong higala, mausab man ang imong ginikanan, but ang Dios dili gyud siya mausab, Igsoon. No? Hebrews 13:8, Jesus Christ, no? He is the same. Yesterday, today, and forever. Wala gyud siya pagkausab. Ang Dios nga gisimba nilang Abraham, Jacob, no, nilang Moses, sila ang mga tao nga naghimo og dagko kay nga mga significant, no, sa Old Testament. Is the same God nga atong gisimba karon. Og siya gihapon ang Dios sa umaabot, Igsoon. Amen? No, dili gyud siya mausab. Our God is eternal. He is eternal. Nag-ingon ang Deuteronomy 33:27, the eternal God is your refuge, no? Is our refuge, no? When we say eternal, Igsoon, it means lasting. No? It means existing. Mo exist siya forever. No? Without end. Ingon ana ang atong Dios, Igsoon, He is lasting. Nag-exist siya hangtod sa kahangturan. Wala siya'y katapusan. No, ingon ana ang atong Dios, since eternal, ang mga butang nga eternal dili mausab, and God is eternal, therefore our God will never ever change. Ingna imong tapad, ang imong Dios dili gyud mausab. Amen. Isaiah 26:4, Igsoon, trust in the Lord, for the Lord and the Lord Himself is the rock eternal. No? Makasalig ta sa Dios, Igsoon, kung musalig man ganit ta sa tawo nga mausab, how much more we can trust the God nga imong gisimba, dili ug dili gyud siya mausab. No? Sa aran man gani ka sa tawo, Igsoon, nga pahulamon ka og kwarta,
Pag abot sa adlaw nga pahulamon ka, nausab yang huna-huna. Pero ang Dios ug muduol ka niya igsuon, dili gyud siya mausab. Unsa iyang gisaad nimo igsuon, fixed na, stable na, dili gyud na siya mausab. Amen? No? He is the rock eternal. Nakahinumdum ko sa Hollywood actor, if you know him, no, si Dwayne Johnson. He was also known as the Rock. Kaila ba mo niya? O sikat kay ni siya, daghan kay ni siya mga movie, action movie. Gitawag ni siya the Rock. But he is not eternal, igsoon. Dili siya forever, dili siya mulast. Only our God is eternal, the God that never change. Amen? Hebrews chapter 1 verse 10 to 12. Basahon ako. He also says, no, in the beginning, Lord, you laid the foundation of the earth, and the heavens are the work of your hands. They will perish, but you remain. They will all wear out like a garment. You will roll them up like a robe. Like a garment, they will be changed, but you remain the same, and your years will never end. No, ingon ana ang Dios igsuon. Ang katuigan sa Dios dili gyud, wala gyud katapusan. No, wala siya, no, kanang omniscient siya, omnipotent siya. Wala siya beginning, wala pud siya end. Ingon ana ang ato ang Dios igsuon. No? Since our God is eternal and will never change, we can trust Him at times of uncertainties. No, tungod kay ang atong Dios igsuon, eternal, atong Dios dili mausab, makahimo ta pagsalig sa iyaha sa panahon sa mga uncertainties, sa panahon sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi, panahon sa problema, sa panahon sa kalisod. No? Makahimo ta sa pagsalig niya. No? How, igsoon, unsaon man nga mahimo kang courageous in the midst of uncertainties. Unsaon man nga naa kay courage to face, no, sa tanan nga mga giatubang nato karong panahona. Ug mulantaw kag TV igsoon, actually wala na jud koy tanaw-tanaw og TV. Di na gani ko ganahan gyud mo tanaw og balita. Wa na gyud koy kabalo og unsay current event na hitabo. Ngano man, every time na lang makadungog ko sa TV igsoon sa mga balita, puro bad, puro maot. Wala kay madunggan nga maayong balita sa radyo, no, sa Facebook. Away diri, away dito, padungog diri, pasikat. No, ingon ana ang imong puro negative ang imong madunggan mo nang I decided to stop watching, no? Tungod kay ang imuhang madunggan igsoon makaapekto na sa imuha, no? So that's why igsoon tudluan ta sa Ginoo karong kabuntagon how to be courageous. Unsaon man nga makabaton ta ani nga courage, no? Because it takes courage to face uncertainties. Nagkinahanglan gyud nga magmaisugon ta igsoon sa panahon nga moatubang ta sa mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. Uncertain means not knowing what to do or believe. No? Wa ka kabalo kung sa himuon, wa ka kabalo kung sa imong tuuhan. Sa karong mga panahona, mga daghang mga fake news nga manggawas. Daghang mga nanggawas nga mga balita nga dili tinuod, di man na tinuod, no? Dili na gyud kasaligan, no? Ang kalibutan. Uncertain means not to able or decide about something. Dili ka kabalo mo decide tungod kay sa kalibog, sa kabalaka, wa ka kabaloon sa imong hunaon, o sa imong unahon nga himuon. Tungod kay niabot ta ng pagsulay, niabot ang tanang problema, gasunod-sunod, no? Mga kasubanan, mga kasakit. This week igsoon duha ka under sa akong network. No, naghilak jud ko karong si manaha tungod kay duha ang under sa akong network ang namatay. Yeah. Thursday sa gabi nagvigil mi, nagserbisyo. Friday sa gabi nagserbisyo. Gahapon na ami gilubong, unyang hapon alas 2 na anapod mi gilubong. Sometimes in our life, we need to have courage to face life uncertainties. Amen? Unsa may imuon nato igsoon? First, no, to have courage in the midst of uncertainties, we need to be mindful that Christ overcome the world. Kinahanglan, kabaluta, kinahanglan, no, atong hinumduman, nga Jesus Christ, gi-overcome na niya ang kalibutan. John 16:33 nag-ingon, I have told you these things so that in me
you may have peace. In this world, you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. No, naingon ang pulong sa Ginoo sa John 16:33 igsoon. Na-overcome na niya ang kalibutan, meaning gi-overcome na niya ang kalisdanan. Ang tanang kasakit, no, ang tanang kanang kalisod sa panginabuhi, no? Na-overcome igsoon. The word overcome is ninghimo kang ning succeed, nagmalampuson in dealing with life problem and difficulty. It also means nahimong naakay gipildi, no? Sa sports, naman yun ay mapildi, naapunay mo daog, no? Kini nga praise sa Bible igsoon, no? Nagpakita nga ang atong Dios nahimo siyang mananaog, no? Jesus experienced uncertainties igsoon. Dili siya exempted sa mga kasakit, sa mga kalisdanan siyang kinabuhi. He was at the right hand of the Father, no? Naa siya sa gingharian sa iyang amahan. Naa siya sa taas. But naikanta nag-ingon, He came from heaven to earth, igsoon. Gikan sa taas, mingnaog siya sa kalibutan. Just like you and me, igsoon. Dili sa tanang panahon na aka sa taas. Amen? Dili sa tanang panahon daghan kag kwarta. Dili sa tanang panahon mahimo nimo sa imuhang gustong himuon. Dili sa tanang panahon makalaag ka. 2019, asa ta gusto mo adto ta. Gusto ka matog Singapore, pwede kaayo. But because of life uncertainties, karong mga panahon na dili na gyud na pwede natong mahimo. Pangitaan kag vaccine, no? Daghan kaayog mga butang nga dili na nato mahimo igsoon, no? Tungod sa pandemic. Dili sa tanang panahon igsoon dagko kag income. Naluoy kay ko one time diri sa may kuan ba kanang diha man gud sa sentro dapit and apil ang among area, among lugar. Kana bang naghimo bitaw og kanang sidewalk. So dito dapit sa gym, gi-close gyud dili gyud maagian. Nya na ako'y igagaw nga na siya negosyo dito dapita. Kanang nasarado, naundang gyud siya. Tungod kay dili man gyud maagian, wala may mamalit. No? Hulat lang tayo igsoon ha. No? So, balik ta mga igsoon. Madunggan ra ko ninyo mga igsoon. So, akong igagaw ni desisyon siya og pundang sa iyang negosyo. No? Tungod kay wa na gyud kita, lisod pod magsige siya abang. Nga wala siya income tungod kay dinha na pod siya mo hatag sa iyang kinitaan base sa iyang rental sa iyang pamangan sa iyang income. So, she decided na iyahan na lang yung i-close. No? Dili tanang panahon igsoon ang atong negosyo dako kay tag-income kay kung kalit lang no tungod sa pandemic karon kalit lang mo kasarado no tungod sa mga panghitabo naundang ang atong negosyo no ingon ana igsoon dili ta exempted igsoon just like ni Jesus no wala siya sa panahon tanang
Amen? So, in order igsoon to have courage in the midst of uncertainties, we need to be mindful. Kananglan huna-una to. Kananglan dili na to kalimtan. Atog yung hinumduman. We are more than conqueror. Amen. No? Imbis na ay mga panahon, dili sa tanang panahon maayo tag panglawas. Healthy ta, kusgan ta. No? Daghan kayo mata ang mga nailhan ako, nagkalit lang na stroke, no, na coma. No? But when maabot na sa atong kinabuhi igsoon, remember this, nag-ingon sa Romans 8:37, we are more than conquerors. You are more than conquerors. Amen. No? Second thing, igsoon, being mindful that facing uncertainties is God's will and plan for you and me. No? Baliko na ako, be mindful that facing uncertainties is God's will and God's plan for you and me. No? Uncertainties is part of God's plan and God's will for our lives. No? Sometimes, most of the time, we wrongly think, no? Sayop ang atong panghuna-huna or naatay misconception nga kung Kristohano na gani ta, no, dili na taka-experience og kalisod, dili na taka-experience og problema, dili na taka-experience og mga pagsulay. No, ingon ana ato ang panghuna-huna sa dihang na Kristohano na ta. Malinawon na tatanan, okay na ang tanan, smooth na ang tanan, but dili igsoon. No, our perception determines our action. Kung ang atong panghuna-huna gani igsoon nga okay na gyud ang tanan, no? That's why ug ingon ana man gani ang atong paghuna-huna, when things go wrong, maluya dayon ta. No? Kung Kristohanon ka, ang imong panghuna-huna gani, wala na'y pagsulay, tungod kay anak na ta sa Ginoo, wala na tay problema, ug maabot gani ang problema, igsoon maluya dayon ta. No, remember, no, that it is God's will, it is God's plan for you and me when we face, no, life in uncertainties, no? Wala na ilami ang kinabuhi, dili na dayon ta magpakita sa atong cell leader, no? Dili na dayon ta magparamdam, no? Daghan kay mga cell leader, mga network pastor, wala naman nagparamdam, no? Tungod kay naluya, no? Tungod kay naalay pagsulay, nimbarag na dayon, dili na dayon katindog, no? Di na gading ganahan mo apil og cell group, dili na dayon ganahan mo apil og musimba, no? Pagsulay igsoon is murara na siya asin ba, makapalami na sa atong kinabuhi. Makapalami na sa atong Kristohanon nga kinabuhi, sa atong relasyon sa Ginoo. No? Kaon daw sulay igsoon og pagkaon. Nga dili nimo magluto kag pagkaon din walay asin ug lami ba. Maskin pagbutangan na nimo bitsin ug unsa pay mga kuan, wala jud na ilami og walay asin. No? Ingon na pud sa atong kinabuhi igsoon, tanang mga pagsulay, kalisdanan, parte na siya. Think of it that it is God's will for you. Kabubuton sa Ginoo igsoon nga muagi ka ana, no? Let us try to look at the life of Job igsoon. I know kaila tatanan ni Job, amen? No? Job chapter 2 verse 2 to 10. Akong basahon igsoon. One day the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them to present himself before him. And the Lord said to Satan, "Where have you come from?" Nangutana si Lord. Satan answered, "From roaming throughout the earth, going back and forth on it." Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job?" Ni ana si Jesus kay Satan. "There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil, and he still maintained his integrity. Through you incited me against him to ruin him without any reason." Verse 4, "Skin for skin," Satan replied. "A man will give all he has for his own life. But now stretch out your hand and strike his flesh and bones, and he will surely curse you to your face." Then the Lord said to Satan, "Very well then, he is in your hand." Halaka, gitugyan day sa Ginoo si Job, no, sa kamot sa yawa. Ingon siya, "Very well, he is in your hands, but you must spare his life." No, himua, tagay siya sakit. Yan na si Lord. Ayaw lang kuhaay ang kinabuhi.
No, wala gialaw sa Ginoo nga kuhaon sa yawa ang kinabuhi ni Job. So Satan went out from the presence of the Lord and afflicted Job with painful sores from the soles of his feet to the crown of his head. Then Job take a piece of broken pottery and scrap himself with it as he sat among the ashes. Grabe ang kuan ba? Ang kanang ning abot nga sakit sa kinabuhi ni Job, no? Ingon diri giscrap daw, no? Giscrap niya ang kanang mga sores sa iyahang lawas. Verse 9 nag-ingon, his wife said to him, no, to Job, "Are you still maintaining your integrity?" Siya curse God and die. Niingon ang iyang asawa ni Job, kay Job. And verse 10, mo ni ang gireply ni Job. He replied, "You are talking like a foolish woman. Shall we accept good from God and not trouble?" Mudawat lang batag mga maayo nga butang sa Ginoo igsoon og dili kalisdanan. No ni ana si Job, in our life igsoon tungod kay Kristohano na ta, anak na ta sa Ginoo, dili gihapon ta exempted sa mga pagsulay. Mga problema, mga kasakit, no? Tanan nga mga kagubot sa kalibutan, dili ta exempted. But like Job igsoon, ning desisyon siya nga ang tanan nga moabot, no? Ingon ang pulong sa Ginoo. Ang tanang butang, no, gitugot sa Ginoo sa atong kinabuhi. No, gikan tanan sa Ginoo, maayo man og dili, gikan na tanan sa Ginoo. And that's why igsoon we need to be mindful nga tanang pagsulay parte na sa kabubuton ug plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. To have courage, no, in facing life uncertainties. And lastly, igsoon, be mindful, no, that God will fight for you. Hunahunaa igsoon, hinumdumi igsoon nga ang Dios makigbatok siya nimo. Exodus 14:14. No, I love this verse. The Lord, ingon diri, the Lord Himself, ang Dios mismo, siya mismo, will fight for you. No, what a wonderful promise sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. No? Very consoling and comforting igsoon, knowing that there is someone who will fight for you, who is willing to fight for your battles. God will fight for your battles igsoon. No? And will continue to fight sa imong mga battles gihapon. No? I remember bata pa ko, na ako'y kaaway sa eskwelahan. Naka-experience ba mo igsoon sa inyong school days, elementary days? Nga giaway mo, gibuli mo, gisumbag baka mo, o giverbal baka mo abuse. Then isumbong mo sa imong papa or sa imong mama, dahil naglagot imong mamag papa, kinsa man na, tala ato tag eskwelahan. No? Pagkaugma, giubanan kasi imong mama or sa imong papa baka ni atong eskwelahan, kinsa man da ito itudlo. No? Giunsa man da nimo akong anak, di ba? Dayon kita kay kag may patana dayon ta sa likod sa atong papa or mama. No ingon ana igsoon, no, ang sitwasyon, no, ang senaryo sa dihang ang Ginoo makigbatok nimo. Naa siya sa atubangan sa imuhang mga battles igsoon. No? Pakpaki ang Dios igsoon. Hallelujah. No? You are not alone in your battles. Wala ka nag-inusara. Sa Tagalog pa igsoon, hindi ka nag-iisa. No? Sa imuhang mga battles igsoon, you are not alone. Ingon pa si Gary, adili day si Gary, si Michael Jackson, you are not alone. Kadungog man ang kantaha. No? Tinuod na igsoon, you are not alone. Nga naman, dili tungod kay naa imong papa, dili tungod kay naa imong mama, dili tungod kay naa imong network pastor, dili tungod kay makaduol ka sa imong cell leader or sa ato ang senior pastor. You are not alone because God is with you. Amen. God will fight for your battles. Hallelujah. Jeremiah 1:19. They will fight against you, but will not overcome you. For I am with you and will rescue you, declares the Lord. Amen? Nindot kay nga saad igsoon sa Ginoo, they will fight. No, they will fight for you. Daghan kay magkibatok nimo, moaway ninyo, nato. No? But they will not overcome you because God, ingon siya, I am with you
and will rescue you. Daghan kay tag mga battles, amen? Naglahi-lahi atong mga battles, akong battles, dili sama sa imong battles. Ang imong battles, igsoon, dili pud sama sa ako ang battles. Nagkalahi-lahi tag battles. But one thing for sure is God is with you. He is fighting for you. He is fighting for your battles. Amen? No? Let us see, no? Katapusan nga example igsoon sa kinabuhi sa mga Israelites, no? Moses tells the children of Israel, the Lord will fight for you. You need only to be still. No? Ingon si Moses sa mga anak sa Ginoo, sa mga Israelites, ang Dios makigbatok nato ninyo. Unsa may atong himuon, no? Chill lang. Ingon si Moses, relax lang. No? Igsoon, relax lang pod. Ayaw pakalabi karatol. No? Because God will fight for your battles. At that moment, igsoon, sa panahon sa Israelites, they were standing at the edge of the Red Sea. No? Naa sila sa edge sa Red Sea. Ug naa sa ilang likod ang mga army, no? Army sa ang mga Egyptian. No? The Israelites are in seemingly impossible situation. Ang mga Israelites, no, naa sila sa sitwasyon nga wala sila kabalo. Naipit sila, na corner na sila, no? Sa chest pa, na checkmate na sila. No? Ingon diri igsoon, they were incapable, wala sila'y kapasidad, no? Dili sila capable of escaping the situation on their own. Wala gyud, dagat iyang katubang. Then umudagan sila sa likod na ang mga Egyptian, wala gyud sila'y kadaganan. No? Ana gyud sila wala mga matay na gyud diri. No, in our lives sometimes moabot ta ana igsoon, maabot ta sa atong mga dead end. Maabot ta sa atong mga sa sitwasyon, sa mga panahon sa atong kinabuhi. Ma-checkmate ta. Maabot sa atong kinabuhi, mamati ta, makorner ta. No? Sa akong testimonyo igsoon, naabot po ko sa akong kinabuhi nga murag namati na ko, dead end na gyud ni Lord. Wa na gyud ko kabalo ug asa pa ni paingnan ang ako ang sitwasyon. But naay mga panahon di ay sa atong kinabuhi igsoon nga ialaw gid sa Ginoo ba nga wala tay mahimo. Tungod kay gusto niya nga siya mo'y mohimo in behalf nimo. Amen? No, wala man gud tay mahimo ug wala ang Ginoo. No? Wala gyud tay mahimo igsoon ug wala ang Ginoo. And we all know the story igsoon, kabalo ta story. Nga wala gyud ma-imagine, no? Dili gyud ma-imagine sa mga Israelites ug unsay pamaagi sa Ginoo nga maka-escape sila ato nga sitwasyon. No? Kabalo ta sa istorya igsoon nga napikas ang Red Sea, ang dagat. Dening tabok sila. Amen? No? There are times nga impossible na gyud kaayo atong sitwasyon igsoon. But tungod kay you are not alone, God is fighting for your battles. Nakahimo ta pag-escape. No, very relevant jud kaayo ni sa akong sitwasyon igsoon. No, before naka-experience ko imposible na gyud kaayo gyud. But sa dihang no, musalig lang dayta sa Ginoo. It requires trust and confident ni Lord nga makahimo sa mga butang nga imposible. It requires trust, no, and confident para nato diha sa Ginoo, no? Nga makalabang ta sa mga sitwasyon nga imposible na gyud kaayo, no? Sama sa mga Egyptian igsoon. No, makita nato the battle that appeared to be between the Egyptian and the Israelite. No, battle man to sa Egyptians ug sa mga Israelites. Was in reality between the Egyptians and the Lord. Sa pagkatinuod ug imo bitong basahon, imong i-visualize ang senaryo ang nahitabo sa mga Egyptian. It was not the Egyptian and the Israelites against the Israelites, but it was between the Egyptians and the Lord. Ang mga Israelites, na murag, akong illustration ganina ba, murag naara gyud sila sa likod ni Lord. Si Lord nakigbatok. No, ang mga Israelites, nagsalig ra gyud sa Ginoo. Inahanap po tayo igsoon. No? Daghan kayong mga man of God.
No, madunggan ako sa TV, magka-worst pag yun ni. Magka-worst. But remember, be mindful that God will fight for you. Amen? No? When Christians trust God to fight their battles, you will see escape or victory from all your situation. Amen? Ug sa dihang ang Kristohanon, which is ikaw na ug ako, mga anak ta sa Ginoo, musalig ganita sa Ginoo, nga mo batok, mo fight sa atong mga battles, you will see escape o makakita jud kag kadaugan sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi. No, dili lang sa mga pipila ka mga sitwasyon, but take note sa tanang sitwasyon. Amen? Pakpakan nato ato ang buhi nga Dios igsoon. Baliko na ako igsoon to sum up, to wrap up, no? Saon man at sa metong himuon to have courage in times of life uncertainties. First, no? Be mindful that Christ overcome the world. Second, be mindful that facing uncertainties is God's will and plan for us. And lastly, be mindful that God will fight for you. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Good morning sa mga tagusa. Second to the last Sunday sa month of January. Salamat sa Ginoo sa padayon niyang pagpahinumdom nato. Nga di ata sa panahon nga walay kasiguruan. Muna gitawag og uncertainty, walay kasiguruhan. Pero sa katugbang ni ana na ay kasiguruan diha sa Ginoo. Please lang ato ning timan-an. Tungod kay tananta mo sinati ani. Apil ko misinati ani. Natingala siguro mo nga almost 2 months na wala makawali si pastora. Naghinay-hinay lang og saka sa stage. Because I once also nahimong naka-experience sa gitawag og mga panahon nga walay kasiguruan. Grabe akong passion sa Ginoo og sa iyang buluhaton. Kuan kayo ko kanang energize kayo ko. Na-notice ninyo nga 3 services ko magwali. Dayon gawas ana in charge ko sa mga importante kaayong buluhaton sa church. Naadi ay mga atubangon nato nga wala ta kabalo nga atubangon nato because na ay rason ang Ginoo. Ug naa po siya lesson nga atong katunan. Kung ikaw nagkinabuhi diha sa Ginoo. Bantayan ni nato ha. Kayo usahay manggod, dunay pagsulay maabot nato kahimuan rapod nato. Pero dunay mga pagsulay og mga abuton nato nga kalisod sa kinabuhi. Tungod kay dunay rason og dunay lesson ang Lord nga gusto natong katunan. And I learned a lesson in a hard way. Because wala ko'y preno sa ako ang lawas sa pagpagamit sa iyang buluhaton. Gitagaan ko niyag break. Gitagaan ko niyag lesson in a hard way. Ni-collapse gyud mga igsoon akong lawas. Muuli ko sa balay, 3 services ako ang kanang magwali ko 3 services magkurog na akong lawas. But I love to preach, I love to teach, I love the Lord and I love the work of the Lord. But ang Ginooin siya nga, di na nimo kaya. Di na nimo kaya ning tanan. Gitagaan ko niya lesson og nakakaton kog nangay og pasaylo sa Ginoo. And I am in recovery. Nag-recover ko sa akong physical nga lawas. But ang punto mao, kung moagi man ta og mga wala nato damha nga atubangon nato. Usa ka butang ayaw gyud bitaw sa Ginoo. Ayaw gyud bitaw. Ako bisag hard days ang akong giatubang, I
I commune with God, bisag magkurog na akong lawas, bisag lain akong bation, I worship the Lord. Mga kong tabang sa Ginoo, bisag wala pa moabot ang tabang sa Ginoo, I still believe in the Lord, I still trust in the Lord. Bisag akong mind, lahi ang isulti, ang akong isulti para sa Ginoo. Mato pa ni Paul, buhi og patay naa sa Ginoo. Matubang mangyud ta og dili maayong panahon kay nagkaduol naman. Og pahinumdom lang nato nga ang rapture walay timailhan. Kanang gingon sa Mateo diha nga mga signs, mga ilhanana sa second coming sa pag-anhin ni Lord as King of Kings. Pero ang pagsakgaw nato aron ilikay ta aning grabe na kang umaabot, wala na ilhanan. Anytime it will happen. Igsoon, be ready. Dili gyud na, wala na gyud kasiguruan ang kalibutan. Tanawa bisan ang gobyerno, nag-usab-usab sa ilang mga desisyon. Nag-usab-usab sa ilang mga protokol. Sa tibok kalibutan, libog na ang mga leaders, libog na. Because nag-atubang tag, walay kasiguruan nga kalibutan. Pasalamat lang ta sa Ginoo nga nakabaton ta og Dios nga dunatay kasiguruan. Remember ha, kining gamay nga pagsulay lumalabay lang. Lumalabay lang. Dili magpabilin. Mulabay ra ni sama sa hangin ba? Sama sa bagyong mulabay ra. Ayaw lang gyud bitaw sa Ginoo. Pangayo gyud kusog. Ako nangayo lang gyud kog kusog. Ingko Lord, mo break lang gyud ko. Tungod kay na-abuse po na ako akong lawas, Ginoo. Na-abuse sa pagkaagi nga dili abuse tungod kay nagbuhat og dautan. Naabusar kay nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Comparing to my age, akong edad, dili na pwede nga grabe ang strenuous na kay ang trabaho. Kaya imagine ka usahig soon, 3 services ko Sunday. Pagka Monday, cell group sa gabi planning. Pagka napay time sa once a month, naapa ko'y meeting sa mga pastors. 32 daughter churches, naghangad po para makadawat sa Ginoo gikan sa ilang head pastor. And the rest of the days ni Hana. So ang Ginoo na yung break. So there is a lesson and there is a reason. Salamat sa Ginoo nga yapang iprolong, iyahapang ipadugay akong kinabuhi diri sa kalibutan. Munang dunay break. Thank you sa inyuhang kuan kanang kalig-on diya sa Ginoo. Nakita na ako samtang nag-rest ko, samtang na ako sa pahulay sa lawas, nakita na ako gipauswag sa Ginoo ang church because it's not because of the pastor, it's because atong relasyon sa Ginoo nalig-on sa mga panahonan. Salamat kayo, Pastora Marley. Ang atong Dios dili mausab bisan pag ang kalibutan walay kasiguruan. Timan ilang yun ni. No, ayaw himuang kuan bitaw ka ng naglagad man ko sa Ginoo, nakatag kog tithes, nagsimba ko sa Ginoo. Don't give God the reasons. Ayaw gyud paningil, ayaw gyud sumbat sa Ginoo. Katuni lang, Lord, unsay lesson nga akong katunan? Unsay gusto nimong ipabuhat nako, Lord? Unsay giyahi ko Ginoo? Ayaw pag divert sa lain. Tungod kay God really is fighting for us. Doon ay kanta ganina, doon ay kanta na ganyan, God is fighting for us, God is on our side. Ang Diyos dapig na to, kinsay batok na to. He has overcome. Mao ingon ni Pastor Marley, nakadaog siya diri sa kalibutan, kasinati siya sa atong sinati, kasinati siya sa atong nasinati, munang niani siya para ma-experience niya nga atong na-experience. Ingon pa siya he has overcome. We will not be shaken. Di gyud ta mauyog. Yes, usahay atong unod. Makuan ba? Kanang matkuan bitaw atong unod. Bastang tandugon na atong lawas atong unod mo kuan ba bitaw kanang mo bati pod bitaw.
But atong spirito, importante ligon. Importante yun nga ligon. We will not be shaken, we will not be moved. Dili yun mi matandog aning tanan. Jesus, you are here. Naa ka, Lord, kauban ka nako. Bisag di na ako mabati nga kauban ka nako. Still, I believe kauban ka nako. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. He has overcome. We will not be shaken. Carrying our burdens. Iyahang gidala atong mga kabugaton, ang atong mga tabunan niya, atong mga kaulawon, kay usahay, ang yawa ko gayo mo, kuan na to, muhukom na to, batabunan ta niya, tungod kay gilukat ta niya. Padayon diri gaingon, He has overcome, we will not be shaken. Yes, He has overcome. Igsoon, importante kay nga message, because niya nata sa last of the last days. Daghang kaayong nag-ingon nga naapay mas nga moabot aning Omicron. Na-notice nato almost daghan kay itong mga kaigsuonan karon giubo, gisipon, gihilantan, really going to prayer, tagsa akong lang gi-fight nato sa prayer. Ang Diyos nag-fight nato sa prayer, we will fight for the prayer pod, no? Atong mga kaigsuonan. Salamat sa mga network pastors. Palakpakan nato atong mga network pastors. Importante kayo nga naatay cell group. Importante kayo nga sakop tag network kay makahibalo taon sa condition sa mga tao. Kay di na nato matong sa kadaghan nato. Importante magpasakop ta. Imagine, Pastor Marley. Karon si mana kadaghalos kadagabi naipatayin kumon. Si Pastor Raymond o si Pastor Gary mo atong tig-adto sa mga video kanang magwali sa patay. Kung halos naman kadagabi naamoy wali sa patay. Gi-connect na sa mga network. Network nga, naipatay diri, nagsakit diri, i-connect dayon and prayer, support sa church mag-aabot. So, importante kaayo, ning last of the last days, kung wala pa ka mas appeal sa cell group, pasakop sa cell group, naagyo kay network pastor, tungkol kay mag-atimanay ta karong panahon na. Ang atong maigsoon mo, fight puli na to. Fight in prayer. Fight sa pag-follow up. Ako sige kong follow up, akong anak karon, both of them na apod nagsakit. Follow up every day. Follow up sa mga network pastor, ako nag-follow up. But na mga network pastor, nag-follow up sa ilang mga tao. This is the day, mauna ni panahon, nga mahimo tang connected sa church. Kaya nga tong mga loved ones nga dili magtutuo, wala na ipakialam na to. Narang siguro na ikatabang, but most of all, fighting for prayer. Prayer dako kay kaymuan. Mo fight na to sa prayer, mo support na to, because niya nata sa mga panahon nga walay kasiguruan. So, igsoon, hinumdumi. Unsa may abuton, unsa may mga tubangon ugma, siguro nindot pa kay karon, kakabalo ugma, ayaw lang yung biya sa Ginoo. Continue to worship God. Continue to call on the Lord. Tawag sa Ginoo. Ampo sa Ginoo. No? Connect sa imong leader. Patabang sa imong leader. Tungod kay a family, ang pamilya nga nahiusa diha sa Ginoo. Dako kayo kahimuan. Ang duha ug tulo nga magtabang, dako kayo kahimuan. Last igsoon atong gingon nako, padayon pag kinabuhi diha kaniya, buhi o patay, iya ka sa Ginoo. Ay uban, nindot kay panglawas pero wala na sa Ginoo. Mubalik lang sa Ginoo kanang magtinga na, no. No. Kalipay kasakit, kanihit o gadagaya, pabilin sa Ginoo. Siya lang ang atong kasiguruan. Okay, apatay time gamay. Okay, kani atong kantahon nato ni, God is fighting for us. Fast man ni siya, pero delay nato paspason kaayo. Paliw ko sa kuan kanang lyrics, please. Ang Diyos tapig na to, amen. Kinsay makabatok na to. Ako yun ang gi-confess every devotional. Lord, dapig ka na ko. Kinsay makabatok na ko. Amen. Woohoo!
fighting manidiritso. I believe I will not die. The resurrection power of Christ. Woohoo! Pakpak! God is God is Oy, sugdi! God is fighting For us, God is on our side. He has overcome, yes. He has Ang bilis ang kabot! overcome. We We will will not not be shaken. we will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Carrying our burdens, covering our shame. Come on, He ipakpak! has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will not die. I will resurrection of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am here in Jesus' name. Thank you, Lord. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting! God is fighting for us, In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, that cannot be shaken. Enemies, and we will shout it out, shout it. Ni Aison, ang gingarian sa kalibutan mauyog. Apan ang gingharian sa Dios dili mauyog. Ug ang gingharian sa Dios espiritual. Ang gingharian sa Dios mao ang Dios ang King. Please don't forget, wala mausab ang Dios. Ug makaatubang ta sa mga tuig bulan 2022. 2023 kung dili pa ta i-rapture. Ang atong Dios, di gyud mo batok nato.
kauban gyud siya nato. Atong hilbayo at mga kamot yan, just thank the Lord this morning. Salamat nga nakabaton kag relasyon sa Dios. Na ang pulong sa Dios na pahinumdom kanunay nimo. Mga guba man, ang mga bukid, mga tumba man, ang mga valley, mga move man. But ang Diyos, ang gugma sa Diyos kanimo dili mausab. Lord, salamat kayo. Ang kayo pasalamat, Lord. Yes, God. Yes, God. Dili may maulaw nimo, Lord. Di gani may maulaw magkinabuhi para nimo. Salamat, Ginoo. Doon namin kasiguruan diya kanimo. Salamat sa pagluwas nimo namo, Lord. Ipabarog mi nimo antud karon. Salamat nga di may makalimot, Ginoo. Na dili ka mausab, ang kalibutan mausab. Ang pagbati mausab. Ang tanan mausab. But ang sakop sa imong giharian, usahay, Ginoo, madala mi sa mga pagbati. But makabawi mi, kay nakabalo mi sa imong pulong para kanamo. Tangan salamat, Lord, among gibaya mga kamot. Pagpaila nga ikaw, Ginoo, among Diyos. Ikaw ang natuboy, Ginoo. Ikaw ang lifted high. Ikaw ang in control. Ikaw ang naghari. Unsa man makabalakan niya sa matag usa kahadlok. Unsa man ang nasa ang panimalay, Ginoo. Gipantandog bagbalatian o kakabos, Lord. God, dili mo bitaw nimo, Lord. Mupadayon mi pagsimba. Mupadayon mi, Lord, buhi ug patay. Ikaw ang among Diyos. Ikaw among manluluwas. Ikaw among barugan. Kay ikaw lamang, Ginoo, ang walay katapusan. Thank you for the word this morning. Thank you for encouraging us, Lord. Na mindful mi, nakabalo mi, nga in control ka. Kauban ka namo, Ginoo. Ug sa mga pagsulay, doon na kay rason para sa matako sa kanamo. Thank you. We give you praise for your word, Lord, ug sa imong magwawali sa ngalan ni Jesus. Palakpakan nato ang Diyos sa igsoon.